siya daw. Uptown girl. Sure ba? Kay magbikot ta. Lokira mo na, lokira. Good morning, good morning, good morning. May buntag sa mga naminaw ng 90.7 Lab Radio. Lokira kayo dyan? Wow! Ano? Sige, magbalakod na kayo ba? Kayo buluntag na kayo, oh. May buntag daw sa mga padulong na ilang duty. Sa mga nakaroon sa sakyanan. Good morning! Ano yun? Way puas ang paningkamot. Sa usa ka tao nga naningkamot para sa iyahang pamilya. Palakpakan na to sila. Ang uban naningkamot kay para lang ibayad sa ilahang utang. Sumpay maginas kinabuhi, God. Ano mo? Sige, di ta maglagad may kadiritas atong video kig sayo. Live ta sa to ang Facebook hatanawan ha. Love Radio Davao page. Ako ang FB page niya, Yoyoy Buhi. Atika ko no! Adi ato ang video kig sayo palakpaking gamay. Gamay lang kayo, hangyo lang gamay. Ano ba? Ano? Kandi adto sa dato pa ako. Atika ko no! Daghan kaayo kong mga amigo. Kadang mag-inom na kami, ilim nun nga, klase-klase, pulutan pa'y imo, kinilang butiti. Hilogon. Napulo lang kabuok ang akong auto. Wow! Aduna sad ko'y 30 ka aeroplano. Aduna sab ko'y submarino. Isa kalibo nga mga barko. Walay labot sa nalunod karong bag-o. Nangilad na po ka! Manginhas ko mag-auto. Dato gani. Mamana ko mag-submarino. Atika ko no! Kung igagon ko mag-aeroplano. Wow! Kung manuyom ko magbarko. Lagi. Atika ko no! Nadugay na pobre lang ko kalit. Nadaot sa bisyo sa sugal na adik. Ang papa ko sa sabungan, ang mama ko sa madyungan, ako intaon sa hantakan. Ari, patay. Magliniil na ko manginhas. O yan o. Kung mama na ko magbaktas, kung igangon ko maghukas. O yan. Kung manuyom ko magbutas. Wala damha kalit kong na milyonaryo. Ako itaon nakadaog sa loto. Kwarta ibo, libo-libo. Sabihan na yun ko kaayo. Kako na gani ang tag-iya sa bangko de oro. Atika ko no! Akong yaya si Ivana. Grabe no.
kusinera si Catriona. Yaya ay masahista sa soberano. Sa tinuod damgo lang to. Kuray na lungkot. Dama, yun din ako ka-shout out ni Poldo Capriccio. Good morning. Lukira kaya dyan, lukira kayo. Evangeline Culiado, good morning daw niya, oh. Kang Dada Daria o kang Rubayka Ramas Kwambu. Ay, naka. O kang Mark, shout out dito, yoyoy, gani. Sige na, salamat sa pagtanaw kong live. Panitas, unahan may kinakapos, yoyoy, bohe! Yung kapos 90.7 Love Radio. Good morning, mayong pagpamainit o mayong pagpamahaw. This song is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO